Mabuti pa ang saging may puso. So magluto ta today og puso sa saging. So imo nang hiwa-hiwaon, pino-pinuhon nimo, and then imong hugasan sa tubig. And then imuha na siya og pugaan. While in running water, imo na siya pugaan, ibutang nimo sa strainer, and butkan nimo og asin, imuhang kumutan sa asin, and then maghiwa kag mga lamas. Ahos ra na og Bombay girl. Dili kay mahal. So humana nato siya puga, and ato anang ipito ang ato ang lamas, which is ahos and Bombay. And next nato ang ato ang puso. Ang puso ko ay puso mo, puso nating lahat. Char. At butkan nato toyo and suka, and butkan po nato og gamay na siya na tubig, and tada, humana. Pagbukal anak, wala na kay sudan girl. Budget budget friendly kaayo ni Gray. Nana kay sa 50 pesos nimo sa 30 nga ako, nana kay napadyo